Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Francing lang lagi. Sorry kayo ha. Usip, biyak tupugo na. Kaya nga naman eh, Apil. No, sa kapyot, may problema. Kung anong Greg, wala ay. Ano nang utana ka man bahin sa asawa ni Francine Escurena? Ngano? Ay, kuan ko dong Greg, kaning, nana ako ipalitor sa ilang tindahan. Nag-istorya mong gud mo. Dili gusto maka-istorbo sa inyo pa nagsulti dong. Uwa man ko tao sa tindahan. Gusto may mong paliton? Eh, kuan sigarilyo dong Greg. Pagkuha lang dito, Piot. Kwan, kano sa lang ka magsugod ng panigarilyo, Pyot, ha? Walang yung ko makakita ni mong nabako lagi. Kuan dong, asahay na dong. Unya, diliman po ko gusto nga, magpakita ni mo manabako o dugo. Kilan ni mo, Pyot. Kay bao ka man unta nga makadaot ng pagpanigarilyo, pagpunor ko diha. Oo dong, dili na akong palit, oy. Wasap may magtinda o sigarilyo, Piot. Wala di ay dong. Wa. Tuwa day, sing, kining, usap na ito, naging mong tuyo dihang miyadto kas tindahan. Kuan. Kining. Ay, dayon sa ka, Greg. Atol tapos kulti sons ba eh? Kwan, diha lang ta ng lingkuranan ilaw mas banggaw. Diha lang ta magstorya. Ikaw? Okay ra? Ay, okay na diha, Ay, may problema na. manayon unta ta ba? Ha? Manayon unta ta. Sige. Pero, kadito na ha. Diya ang taon na magkadiyot. Ang taon na ko skurina. Ron, makaanda mo bisan pabugnaw lang ba? Ay na lagi pagunahuna, ana. Magstorya lang ta. Ay, ayaw lang ko balibari. Pabawsa sa pagpanagsaba sa imong kaayo nga rin ako. Basta lagi siya Bawas ba? Nausam ka? Ay, sige lang, good. Basta pandamo na ko skurina o pabugnaw o masima-sima na to din eh. Kadiyot tergiw ko kayo. Lainan man hinuon ko mong kawas ug makita niya. Lain man gud ang akong sapot sa iyang tinanawan. Murag. Basta. Mahimong nasayop lang tingali ko. Pero lain gud ang akong pagsapot. Bay ko rin. Oh, si Francine. Uy. Kapalagi di ka mahuman. Tukas ang mga hinay-hay. Ha? Oo, bitaw. Kuan man gud kining may pagkaumong pamanggod ning uban. Maong walang usa na ako gitukas. Ay, biyae lang una na. Kuli man nga muuan kay tingin nito huwaw man karon. Isuod ko na ning mga hinayhay nga akong gitukas. Kadiyot. Day. Ni Arbas Grigi. Mo pag-abot. Kau ba niya nga lalay? Oo, bitaw. Nakamatikod bitaw ko. Nakamatiko di siya niya. Huwag mo adto. Kuan, nagkuha magud ko ining mga hinayhay gud. Magpaanda mo ta ko nimo atong madalit nila day. Ha? Oo. Sige, unsa may akong andamon? Unsa kay madalit na to ana nila no? Wa ra ba punta? Kuan kining napa may mga tulo pa man tingali na kabutong nga sobra gahapon sa atong gilamaw. Butangan na nato gatas. Pwede na. Bitaw no? Na pa man tuod to. Pero unsa kay ato iparis ana? Ay, ako na lang mangitag unsa ipares. May bingka pa tingaling luto ron sinang Mila dito sa may iskina. Basin patuod. Kuha na lang. Itagad lang sa kunila dito. Istorya-istoryahin lang sa. Kay
Ako mag-adto silang ng Mila. Magpalit kog bingka. May kog tag sila ra dito sa may mangga nga wagi makaatiman nila. Kuan, ingon ini na lang, Francine. Ako na lay mo palit og bingka sa ilang nang Mila, ug ikaw lay atiman usa ato nila. Ako na lang pud ang mag-andam sa butong. Pero day, Ha? Mag-adto na ko sa ilang nang Mila, Sing. Adtuan lang to sila. Ako ray bahala sa pag-andam sa butong. ay pastil na unsa man ay babayana oy. Misutoy man naglakaw. May kwarta ba ka to? Nga ikabayad sa bingka? Hay. Na. Atuon na ako sila sa Gregi oy. Basig laayon nga sila ra. Ay, wala man magawa sa kasawa ni Francine Dungrigno. Nga ba kung wa mo kapaspiyot? Ah, Ngisim ka. Ano ka? gwapa ko asawa si Francine dong sa. Oh, Di ba dong no? Gwapa ha? ano bang gisultihan mo kanimo anak? Wala lang ko. Siguro na. Siya itong dali nga nagpalayo. Habig silang likod. Uy, ang asawa man doon ni Francine, asa man to siya paingon. Uy, agliog ni dong Greg, nalubag man. Bisunod man pagtanaw niya nga nagkalayo tong baye. Oh, naku sa kapyot? Mikaras na ang tutulan doon. Ay, murag kaubuhon man ako. Greg, Oh, si Francine. Ay, may balik ko si Francine daw. Ni Pao ko. Murag nagkamalay na. Suko man. pasensya Greg ha. Nga nabiyanta ka. Giadto mo na ko sa Corina ron nga may madalit nga ninyo. Ikaw, Gyud Sing, okay ra magud kuno ha? Wa mo gumi magpatagad o magpaatiman. Noon sabiya kay, mauwam lang hinuuntan nimo. Ako may angi mauwaw Greg. Kay bisita tagon mo. Unya, wala ko makatiman nimo. Ninyo. Dispensa gid ha. Ikaw ba, sa una pa magkanguna na, maikugon o mabiyabihon kayo. Kadiyot lang ha. Kay nahuman ko naman tog buak ang buto nga ako idalit ninyo. Pabutan lang sa nato ang kon ha. Pabuton lang nato ang atong iparis ato. To apa giadto bang Corina? Kining tuhana ba no sam ko eh. Nahasol hinuon kag maayo. Hasta imong asawa nahasol nag maayo. Magatiman pa magyukab dili. Ay tagsara lagi kong makabaw sa imong kayo diri nako. Pero pasensya na ha nga. Inato ra gini. Still lang gini tuhana eh. Bitaw, usa man tong imong tuyo nako antong katupang nato kas tindahan sa sawang ba? Kadiyot Sing. Piyot! Piyot! Dok! Daw, biyaan tawa na mo kaya ron. Di ko makaisturbo ninyo, ha? So, nagka-decision ka nga mo padayon sa imong tinguha nga manarbaho dito sa Manila? Kana kon imong tabangan, Greg. Ganun dili man. Tabangan ta ka. Di ba mingon ko nimo nga anytime kung may patabangan ka, kung may katabang lang ko, di gyud ko magpanuko sa pagtabang nimo. Ikaw pa, Musa. Salamat yung kayo, Greg. Kinahanglan gyud kong manarbaho kay mo high school na po nga among kamagwangan. Naibaw na ka. Dako kay kadaot ang huwaw sa among pananom din eh. Ug ambot unsaon ka namo pagbawi sa puhunan o pagbayad niini nga amo ra ba taon tong hinuwaman? Ay, ka problema na. Tabangan ta ka. Sultihin na kong pilay imong utang kay atong bayaran. Unsa? May gani kay nakitaan ka na ko sa ilang nang milama ko rin. Para na mo ng bingka nga imong gipalit sa ilang nang mila ma? Kuan, may bisita si Papa ni mo, Francine. Para ilan ni? Aw, di din na para na mo. Kisa day bisita ni Papa Prancing ma. Di tama. Kisa di ay. Ha?
Ang kuan, si Greggy, nga suod ni Papa ninyo. Oh, hala. Si Tito Griggy. Yay! Si Tito Greggy! Uy, Miles? Naku. Basta lang ng bata. Midagan man. Masunod ko. Ay, madagma ka, oy! Una ko ni Mama. Mublis ko ni Tito Griggy. Ay, What ako, Miles? Dodot! Paghinain taon mo, oy! Mga dagma ba yabang mga bata mo? Dodot! Ay, kining mga bata Ganahan gid kaayo sila ni Greggy. Ug pinangkausap kaayo ni ini si Dodot ug Miles. Tungod ka ni sa ilang kasuod ni Francine. O adunay laing hinungdan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!